Lain na usab nga adlaw diin kita magkat-una usab. Kahibalo ako nga andam na pud kamo nga maminaw ug mutan-aw niining hamubo nga instructional video nga akong giandam alang kaninyo. Sa dili pa ko magpadayon sa unahan, mag-ampong sa ta. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Because I am fearfully and wonderfully made. Because I am fearfully and wonderfully made. I praise you. I praise you. You knit me together in my mother's womb. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Okay, so kinsa ninyo dinhi ang gusto nga magduwa? Maayo. Andam na? Memory game ang pangalan sa maong dula. Una, magpakita ako og mga nagkalain-laing hulagway. Ikaduha, inyong timan-an ang mga nahimutangan sa mga hulagway nga magkapareho. Ikatulo, mag-ukab o abli ako o usa ka hulagway diin ninyo pangitaan og pares. Samtang ako maghinay-hinay og abli sa tanan nga mga hulagway. Andam na, andam na? Aha, aha. Andam na, andam na? Aha, aha. Dili sakto. Dili sakto. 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 Dili sakto. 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 Unsa man ang mga pangalan sa hulagway nga magkaparehas? Sayote. Sakto, Sabon. sakto, Sapatos. sakto, Sanga. sakto. Ang inyong nalitok, sanga, sayote, sabon, sapatos. Mangutana si teacher. Unsa man ang unang tingog nga inyong nalitok sa mga pulong nga inyong napares? Sakto. Letrang S ang pangalan nga adunay S nga tingog. Kini ang letrang S nga adunay tingog nga S. Ug kini usab ang saktong pagsulat niini. Ang dako ug ang gamay. Karon, magpakita na usab ako og mga hulagway ug inyo na usab ilitok ang unang tingog sa mga pangalan niini.
Andam na ba kamo? Maayo. Kini usa ka sibuyas, sambag, sako, sayal, sapa. Unsa man ang unang tingog sa pulong nga sibuyas, sambag, sayal, sako, sapa. Sakto. Karon, inyo na usab na hibaluan ang laing nga letra. Ako manamilit na usab kaninyo hangtod sa sunod nga higayon. Kini si Teacher Alma. Daghang salamat.